Hi guys, maing hapon. Naman akong laba guys. Gamay ra na akong gilabhan kay nahutdan kog sabon. Nalayo among tindahan. So karon guys, manilig ko sa silong. Nagtag-om na sad guys so. Sure ko ulan na pud ni. Kaya mingaw kita din kita raman isa. Anong human akong laba. Milig din tagsilong guys. Wala ko nagkaligo kay kusog akong dugo. Himasa ako. Diyan na ito nagplastar itong cellphone na. Nabali maguni akong stand guys. Muning murag piang. Murag piang akong stand. Kailangan pa niyo mga ipailin-ilinan siya. Sige kita guys, na-shirt ba ako? Ano kayo kuan guys, dahon marang. Wala tayo kuan guys, wala tayo kamaritis. Wala tayo pasilingan. Eko kayo dahon semarang guys.
Lindahaw na guys. Sugod na sa daning one. Kanaluro ang kuan dahon sa marang. Kanadagas. Kahit gaano kalagli ang pag-ibig ko sa'yo.
tiwason guys, kaya nagalindahaw guys. Nagalindahaw. Nagalindahaw, may lang di ini magbundak o kusog. Yan ato tiwason. Wa may kapuraan ning uwan guys. Di magkapura ang ulan. Hi guys, imbis kay nag-jacket na ako kay magbaklay-baklay ang tako. Sama ni ay ni bundak namang gyud. Ganina alindahaw ra. Karon ni ulan na gyud siya. Naku, grabe ka tugnaw gid karon guys. Wala gid ni sukad nga tugnaw kasangatanan karon pagid nga tuig nga pertigid ka tugnaw. Wala naman di ay. Dalang kukuan guys. Baklay-baklay man ta ko dito sa karsada paingon dito. Balik na pod. Okay. Ulan naman. Sayo kayong ulan alas 3 pa. Ano sila niya akong dugoy? Para bang nasunog. Baklay-baklay man ang takon niya kay grabe ka ulan. Grabe katugnaw guys. Yeah. Ang kuan karon panahon karon mura sa kuan murag ice. Murag ice. Naghapon nagkaligo ko, nag-init ko tubig. Ganina ako naligo ng himasa ra ko. Ay ko tubig kay lami magkaligo niya, murag tugnaw makasanan. Nag-init kong tubig. Palaban kita init na ni guys. Bukan ako nahipos basa-basa pang hindi ay uban. Hindi mo ginigalayan ni sulod guys kaya hindi mabaho ang labahan. May hangin dito na wala na ako gihangin kaya ron pag mahanginan maugar man sad na siya. Agkuan man ta ko lagi. Sa gawas, baklay-baklay. Kaya niya na ako mag-atoy mama kung makauli na sa alan. Okay. Tugnaw kayo. Oh. Grabe ka tugnaw gid guys, Ginoo ko. Ikan ko sa kuan, nagpa-snack ko sa baboy, kaya alas 3 naman. Pa-snack na kong baboy. Ako man, baklay-baklay, lagyan ako ito sa gawas. Agoy kaya nag-uwan naman hinoon. Umuwan na naman. Guys, nagpags na gyud. Anawa ang palibot guys. Grabe na katugnaw magfags. Gid siya basta kuan. Murapog kuan. Murapog December. Bitaw ting ulan pa manggod ni inani nga bulan guys. Ting ulan pa ni nani nga bulan pa ingon pa ni sa March. Pagunta pa tada sa katugnaw guys. Kuan bitaw no kanang malabian tag tugnaw. Kay gapamikog akong tiil. Ambot sa inyo. Pero ako kay gapamikugan yug ko. Nya. Di man ko hilig mag pajama nga magkatulog. Kay katulan ko magpajama. Munang bukot ragid tagtaman sa habol. Gusto ko kuan baklay-baklay pero unsaon man nga nag ulan naman. Magulan na gid guys. Dinira ta maglibot-libot sa to. Kuan. Bitaw na maglibot-libot ratadani. Ako sampayong kay tula mama. Ay isa na ko kapayong kato Ate Gisilo wala pa man to gigamit. O pagamita. Isa kay to ay la mama. Ulan gid siya. Nag-ulan gid siya guys.
Wala pa sila ni Alan o mga bata. Hindi pa to sila. Papas mama ka-upload karon kay mapamangunog ato dito. Pero ako rin tatawagan niya, padala lang ang cellphone. Kaya din ako ganito dito kay perti katugnaw. Anam na tagkatiguang. Adlo ka na kay tagtugnaw. Adlo ka na tagtugnaw guys. Kani nga inani nga tempo magbuntag siya. Basta hinay ang ulan magbuntag, maginday-inday na gani ulan magbuntag day ni. Sayo ko siya ng ulan alas 3 pa. Aha. Gusto ko ganito dito sa kugangan. Kaya na ko'y tuyo. Ulan man. Yan na lang tanto dito guys kung maghunong ng ulan. Okay. Pagpakabuan atong latason ani guys. April. February, March. Paginig March, hinahinay ng ulan. Lingkod lang tada ni guys. Mag-live na lang day ko bay. Hi guys, good morning. Magbaklay-baklay ta guys. Sayo sa Kabuntagon. Di man ting klase. Nang di tagkataranta sa tong estudyante. Baklay-baklay ta. Alam ko sunod akong iring. Nanata sa karsada guys. Baklay-baklay ta guys. Kana lang atong pamahaw guys. Mahal ka guys. Amahan. Mahal ka guys. Pagkaw na napay ko na no. Napay ko sa manok. Pwede sa manok yung sudang mini guys. Ano? Nay, saan yung kakang Tita Rosmary? Ba? Ay, ba? Tay.
Unsa jud kay ato sakyan ay? Nay, Hmm? unsa to sakyan? Ano? Ha? Motor? Hmm. Nabasa ko. Nay, basa. Unsa jud? Yes. Um, Kakagluto. Hmm. Kakagluto ba? Ikaw? Ziyang. Panharap guys. Nako. Thank you sa tanan guys.